Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Juan, hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kining ining yuta nga among gipuy-an karon. Diin, nagpuyo mi sa yuta nga dili amo. Sukad pa sa panahon sa akong mga ginikanan. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pa, may mga sawa na ako. Ang hain man adto. Papagid, uy. May lain pa bagong uyab nga magbisitahan ako din sa ato. Si Oh. John Raman Good. Magabi ka ng John. Apanadlawan, murag may mamisita man to ni mo kadlawan. Mga mangyud. Grabing papa. Daghan sa dana pa, uy. Mga kabatchmates na mangguto na ako sa high school good. Di man to na ako mga uyab. Kung sagod ay. Ano na hala? Paaniya atong John, o kang iyang mga ginikanan aron sa buta nato kung unsay angay ninyong duha. Jo, minyo na kita. Di pa ayan ako eh. Inga masad ko, John. Apan, dili ko kampante, uy, nga mangipunta din sa inyo. Ay, kung mahimo, maglain lang unta taog puyo. Ha? Uy, mamundar sa ta, Jo. Magtigom sa ta para palit og yuta nga atong katukuran og bay. Unsa? John, kadugay pa ana, uy. Mahal ba yan ng yuta? Mao lagi. Maong antos-antos ta sa dinhi sa amo ah. Total, wa man bita kay problema sa akong mga ginikanan. Basta, mas ganahan gid ko nga maglain taog puyo. Akong suwayan og ingon sila sa mama ug papa, ha? Ha? Was papa ni mo ron din his ato, Joan. Ay man di ay siya, ma. Toan, naghatons bahin sa tag-iyas yuta, gikan sa abot sa iyang mga tanong. Maayo di ay unta tuog na abtan patunakos papa da. Aron masulti sa punta niya sa tag-iya sa yuta. Kung pwede ba may magtukod og bay ni Junjun anong iyang yuta, ma? Ay nga anong dili man. Ha? Pagtukod god mo bay din he. Kana pa nga matapok mong among mga anak. Pero ma, musugot ka ang tag-iya sa yuta, ma? Ngano kong dili, oy. Dugay na kaiming nagpuyo aning yuta, Joan. Gisaligan na kaayos papa ni mos tag-iya aning yuta, Bang okay ragyod kaayo kung kamong amo mga anak magtukod sa bug inyong bay din he. Mao ba, ma? O sige, ma. Akong inon si Junjun, anak. Unya, di ka hatang magkaproblema ana sa maabot yun? Dili lagi ko na, Jun. Nagkasulti naman sa aming papa. Wa ko na problema ang tag-iya sa yuta nga among gipuy-an. Jun, dito nun tapuyo dapit sa amo, Kay ganahan sad si mama nga magkatapok ng iya mga anak dito. Ikaw. Na, sige. Magtukot og bay dito sa yuta nga inyong gipuy-an. Napurma na gyud ang inyong bahay ni Junjun, Joan. Maogyod, ma. Maragid ang akong pangandoy, ma, uy. Nga bahala o gamay nga bay. Basta kay matawag nga amo na gyud ni Junjun. Nga dili namin mangipon sa ila. Uy, nanas papa ni mo ay. Siya na ka nang nagpaingon din his ato. Pero nga nung,
Huy manig abaga. Di mo din nagikan siya ma. Dito na sab sa tag-iyas yuta. Naghatod na po og bahin sa tag-iyas yuta. Ha? Uy, nga naman na siya. Murag magulaanon man si Papa. Namatay ang tagya sa yuta. Si Sir Ismail. Ha? Uy, hala. Kaluoy ni Sir Ismail. Unya pa. Taon sa pahangiyang mga anak na ang magdaan ni yuta. Nadlo kong papawaon na kita din eh. Unsa? Nahinaya ko og bay sa yuta nga dugay nang giatiman sa akong mga ginikanan. Kay wa man gyud may problema sa among pagpuyo ining yutaa, sud na sa dugay ng panahon. Dinhi na gud mi nagdagko og nangaminyo. Apan, namatay ang tag-iya sa yuta nga maoy suod ni Papa. Ug ang mga anak na niya ang maoy nagmanage sa yuta. Unya, Nagpinag-o man yung mga anak ni Sir Ismail. kay nga naman di ay pa. Naglista-lista man sa matag ihatod na ko nga abot sa yuta dito sa ila. O gipapirma pa ko. Ha? Oh, maayo noon na pa. Aron, may record yun ta nga nakahatag yun ta og bahin sa abot sa ilang yuta. Basta nabaguhan yun ko. Gikulbaan ko sa sunod nilang buhaton. Pa, Kay unsam day naaanak ko na. Ilista ang ihatod ni Papa nga abot sa yuta dito sa mga anak sa tag-iya sa yuta. nabaguan lang gud si Papa. Kay wa man gud na ingon anak kani adto oy. Nga ang unang tag-iya na yuta di man magingon anak. Ang ilang man ginikanan ba? Nya ang kini mga anak karon nga nagingon anak naman oy ipalista-lista naman kuno ang mahatod ni Papa nga abot sa yuta. Oh, mas maayo na. Kay gid guminto gid noon ang ihatag ninyong bahin sa yuta. Oh, maubitay akong giingon ni Papa. Na, ingnan na si Papa nimo nga dili mahasol bahin ana oy. Ipatuman lang unsay gusto sa mga anak sa tag-iya ng yuta. Kung ipalista, ilista. Kana pa, na-record yun ang nahatag ninyong bahin sa abutan ng yuta. Kasi ka-text mo? Ay, si Mama, uy. Oh, nga naman ko no? Patuon ko nutang Papa sa ila. Ha? Nga naman. Pa? Miabot na nga akong ikadlukan, Juan. Ngaon sa man pa? Daan pagikos gibuhat sa mga anak sa tag-iya sa yuta. Nga may nagpaluyog yun ng ilang gibuhat. Kay nga naman lagi pa. Papahawao naging kunuta din sa ilang yuta. Ha? Nga naman kuno pa? Kay gamay ra kuno ang ilang kita ni yuta. Alkansi kuno sila. Mao nga nagplano silang ila kining ibaligya o ipatrabaho sa lain og himuong farm. Unsa? Unya pa? Asa man tayo ni Ron? Bahala na kung siya mahitabo. Di gyud ta mamahawa din Pa? Nahadlok ko nga magkagubot unya mi sa umaabot. Sa akong bahin, willing man ko nga mopahawa kay mao may gusto sa tag-iya sa yuta. Apan unta, ilaming ipahiluna o i-relocate o hatagan og bili ang pag-atiman ni Papa aning yutaa. Ug ang ako mga pangutana mo kini mosunod, unang pangutana. Dugay naming namuyo aning yutaa. Gikan pa sa akong mga ginikanan. Ingon ana ba di ay mi kadali nga papahawaon sa mga anak sa tag-iya sa yuta nga dili lang mi ipahiluna o i-relocate? Ikaduhang pangutana. Maghatagan ang akong amahan sa abot ining yutaa sa tag-iya kaniadto pa. Wa toy lista-lista.
Apan karon nga ang mga anak na ang nagdumain ilista-lista naman ang ihatod ni Papa nga abot. Unsa man kahit tumong sa mga anak sa tag-iya ini. Ikatulong pangutana. Kung pugson gyud mi sa pagpapahawa, pwede ba nga magpabayad mi sa among mga bay nga natukod sa ilang yuta o sa pila ka tuig nga pag-atiman ni Papa aning yuta, ha? Ikaw pa to katapusang pangutana. Asa man mi modangop aron taon kahatagan mi og relocation site. Kay sama namo nga wa gid mi kabalhinan dayon. Unsa may among buhaton nga lisod sad baya mi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joan. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, problemang may punto legal. Mga problema na to sa atuang mga karelasyon, kapikas, kabutangan, no? Sa ato ang mga higala, sa ato ang trabaho, sa ato ang yuta. Nabatay mga giagian nga mga personal, emotional nga mga problema. Kinsay nagproblema sa ilang hinigugma din ha. Wa ba mo tagda? Ha? Or unsa man mga forbidden, mga bawal na pag-ibig na din ha. No? Or nagpadaplin lang ba ka? Nagtanaw lang ka skiliran? Kay di ka kaingon? Ay sus, sige lang good. No, let's try to find the courage nga makaingon. Dili na, ay di na tanan di kay ay, di kaingon, no? Ay, ipadain nyo ang suwat, be. Ato ning pagahisgutan, no? Kay para mahatagan na tambag, tubag, no? Og solusyon inyong mga pangutana. Ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad. Atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. For the meantime, atong tukion ang suwat nga gipada sa ato ang letter sender karon si Joan. Gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page, no? Unya si Joan kay nagnutana lang yun ni siya kabahin sa yuta nga ilahang gipuy-an, no? Nga dili ilaha ko no sa panahon pa magunis iyahang ginikanan, no? Kay gitagaan mo to sila bahin, I think sa up sila kay nagahatag man sila og bahin sa ilahang abot pero why pinirmahan, no? Why klaro pod nga kasabutan. So I think naabot na ni sa punto nga basin papahawaon sila kay namatay na manggudtong tag-iya ang anak na marabani ilahang kasturyag kasabot, no? Unang pangutana, dugay naming namuyo aning yutaa gikan pa sa akong mga ginikanan. Ingon ana ba di ay mi kadali papahawaon sa mga anak sa tag-iya sa yuta nga dili mi ipahiluna or i-relocate? Okay. Now, under the law, no, mga sukintig paminaw, ato ang i-classify ang inyuhang pagpuyo. Una sa tanan, naatay giingon nga tenancy law or kanang gitawag nga saop mo, kung ma-under mo sa CARP or sa Comprehensive Agrarian Reform Program, kana kung ang yuta inyong gitikad agriculture land, o musud mo sa mga qualifications o mga requirements sama sa ang inyong tibuok pamilya nagpuyo din ha, kamoy nagtikad sa yuta, ang abot nga wa mo nagbayad, no? Ang abot sa inyong mga gipananom, no? Naghati mo o nagbahin-bahin mo ikaw sa ug ang tag-iya, then posible nga ma-covered mo sa Comprehensive Agrarian Reform Program, di inaamoy katungod, no, and at most, posible o pwede pa mong makadawat og gamayng luna anang yutaa, a portion of that land. Pero, kung di mo qualify, then you will be considered as an informal settler or somebody nga nag-occupy din ha anang maong yutaa by mere tolerance. Meaning, kanang wa mo badlunga, gisugtan lang mo, no, kay wa pa man niya gamita. Now, ana nga condition or ingon ana nga situation, no, ako lang yun iklaro sa inyo nga, kung ingon ana gani, then, wa manggunda sa ato ang balaod, ang kanang gitawag na tong relocation, kung labi na kung private individual ta, ug pribado pod ang yuta nga atong giokupar. Ang kanang mga relocation, common ra na siya kung pananglitan government property, ang ato ang
bitukuran, no? Kay usahay para madali ang gobyerno maningkamot man pud, no, nga in mabalanse na to ang development nga gamito nila ang yuta para mulambo, no, ang LGU, para mulambo ang nasod, paningkamutan pud nila nga kamo dili pud mo ma-displace, no? Mao nang giingon nga relocation. Pero by law, supposedly wala gyud tungod pud kay ato pud nang balansihon timan isad, no, nga sa pipila ka tuig nga naggamit mo anang maong yuta, wa man pud mo nag-abang, wa pud siya kapahimo sa iyahang yuta, wa pud siya nakuha pud or naani, no, wa pud siya kapahimos kay kamo man, then I think muna ang reason nga ma-offset or mabalanse na to, no, ang nga di pud siya obligado ang tag-iya pagpa-relocate ninyo. Pero sometimes pud kung buutan pud ug maayo pud ugawi ang tag-iya, no, maayo pud ang inyong relationship, hatagan pud mugpabaon gamay, no, pero kusa na dili na tungod nga naibalaod nga nagmando ana, ha? Ikaduhang pangutana, mahatagan ang akong amahan sa ang akong amahan sa abot ining yutaa sa tag-iya kaniadto pa. Wala to'y lista-lista. Apan karon nga ang mga anak na ang nagdumala niini, ilista naman ang ihatod ni Papa nga abot. Unsa man kahay tumong sa anak sa tag-iya ani. Aw, record purposes lang yun pud tingali, no? Ako wala sad ko di sa ko ganahan maghuna-huna pud og dautan kay lain-lain man og klase-klase man gyud og pamaagi, no? Ang kada lain nga tao, no, kada tao lain-lain og pamaagi. Mo pud na siguro iyaha kay para ma-monitor pud niya, siguro ma-compare kung based on law, kung tenant gyud mo, naa man gyud na proper nga sharing or percentage, no, based on the kung pilay abot sa mga produce ninyo. Ikatulong pangutana, kung pugson gyud mi sa pagpapahawa, pwede ba nga magpabayad mi sa among balay nga natukod sa ilahang yuta ug sa pila ka tuig nga pag-atiman ni Papa sa ilahang yuta? Okay, balik ta ha nga samtang naamo anang yuta awa mo nag-abang, no? Wa pud mo gipaninglan, di pud ta ka sure kung consistent ba pud ang inyong paghatag, no, sa ilahang bahin sa abot sa maong yuta, no, when they could have used it by mere tolerance. Like I said, dili pud sila obligado, pero ang punto ani is this, adto sa mo sa DAR para ma-check kung covered ba mo sa tenancy law, kay para maklaro gud nato unsay ato ang katungod. Maklaro pud nato og tubag kung unsay mahitabo ninyo in the event nga papahawaon mo. Naa ba mo'y katungod, mapabawnan ba mo? Pwede ba mo makakompromiso nila? Pwede ba mo magsabot-sabot, no? Based sa unsa ang katungod nga gihatag sa balaod ninyo. Kay depende sa inyong kategory, dinha man pod mo matter kung unsa pud ang inyong madawat. Di po na to matan-aw pud ug unsa pud ato ang mademand nga katungod ninyo, ha? So adto mo sa DAR para ato ang maklaro kung unsa inyong status, okay? Ikaupat og katapusang pangutana, asa man nimo dangop aron taon tahatagan ni og relocation site kay sama namo nga wa gyud mi kabalhinan dayon unsa may among bahaton nga lisod sad baya mi, of course, no, kitang tanan gyud in town Joan galisod gyud di gyud nilalim karong mga panahona perte nang mahalas gas samot gitag kalisod kasabot kay ko si imuhang kahimtang, no, muna niung ko try to go sa DAR para makibaw ta sa inyong situation. Second, pwede ka mo adto sa inyong munisipyo, adto dito sa inyong hudo kanang urban poor, magpa-member ta dito o mag-inquire ta. Naanay or padagta mo adto sa National Housing Authority or NHA, naanay daghan no nga mga programa ang ato ang national government kanang mga pabahay program, kanang mga housing program, diin maka-avail mo at a very low cost. Mas maayo na siya kay at least puhon kung maka-avail mo inyo na gyud ng luna, inyo na gyud ng balay, di na gyud mo basta-basta nga mapapahawa anang maong luna. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon. Dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan so sa ka. I believe the children are our future. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw na ining handumanan sa usa ka awit. Inaman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi na ining akong kaawit. Tawgalan ko sa pangan nga Rowena.
Kinay maong kaagi, tugdon ko sa dihang kaedad pa kong 23. Sa dili ko pasundan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihong pagtugtong sa awit nga naguluhan. The greatest love of all. So I learned to depend. Finding long ago, never so great is happening to me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Makinig sa kababae nga nagtago sa address sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang nga tumatatampo, nagdasangan nga Rowena. Nak, Sheila, tawagan na si Papa ni Mukobi. Ing na mga ona ta. Ma? Naon na ka na siya ka. Nakasiguro kung ganahagit sa mukaon, ani kay iya maning paborito. Ma! No, si Papa dili mo mata! Nak! Nak, pagsay! Dong! Dong, Kobi! Dong, mata, Dong! Kinuha ko! Wala ba niya sa maginawa? Dong, Kobi! Tabang! Dong! Dong! Dong, ganap ka sa'yo pa ni Bugnibiya. Magunsa naman akong si Inday. Bata pa kayo si Sheila nga imong gibiyaan. Sao naman lang din mo. Nak, Sheila. Karon kay wa naman si Papa nimo. Ayaw ba ikid intawon pagpabadlong nako, ha? Tabangi ko dinis mga lihukonon sa bay. Asa man day ka, ma? Na may mga construction worker diha unahan sa ato. Mamaligya ko og sudan. May na lang ni nga na ako'y kita. Sige, ma. Nak, panglimpyo ba dinis bay, ha? Og ayaw ba gid pagsige gawas? Nanugo na sa kong Helen nga atong silingan nga pagatan-awon lang ka dinhi. Nana say kanon og sudan diha. Kaon lang niya akong gigutom na ka. Ma? Maayo ni da kay di na kinahanglang mo adtog layo inig paniod to. Kay naa na may musuroy. Tagpila ng munggos ni mo da. Tag-isa ang putos, ana. Sige. Apili kog munggos. Unya duha ka kanon o lumpia tulo. Sige, sir. Miss, ako niya sada. Duha ka kanon, unya kining adobo, usa lang, ug munggos usa ka putos. Sige, sir. Ato day. Sa day pangani mo? Rowena, sir. Aroy na. Ako day si Robert. Miga na tawin, ha? May nida kay maganahan tag sige palit sa imong sudan nga baligya. Kay gwapa man ang gasuroy. Uy, Daywan. Nabi ito'y nagsikig pangutan na bahin ni mo kon dini ba kuno ka nagpuyo, dapit? Ha? Kinsa man? Suki man kuno na nimo nga mamalitay sa imong sudan. Robert kuno yung pangan. Unsa? Pero mao lagi. Wa ko mutudlo gid sa inyo dapit uy kay wa pa ko masuhito atong tawhan na good. Maayo hinuon day.
mang gusto kayo makatultul sa amo. Wen, ang tinuod, nakagusto ko nimo. Robert, dili pa ko andam anang butanga, uy. Bago lang namatay akong Paris. Wen, andam ko magpaabot. Bisag gano sa na. Gusto lang ko mahibaw ka nga ganahan kay kunimo. Og isaad na ko. Nga kung imo lang kong sugton, di ka na mahago og mayo. Aron mooy ibuhi sa imong anak. Tungod kay abagan ti ka sa inyong mga kinahanglan. Robert. Hinuon. Dili pa sa gyud ka makaingon kay bag-o pa man mong nagkailaan ng tawhana, day. Obserbari lang una. Kung tanaw nimong seryoso gid sa nimo, sugta. Maayo ka, day? Bata pasad kaayo ka, day, uy. Tingali kon puhon, makita nimo nga buotan gid na siya. Basi na lang dieg, dili na ka maghagog maayo. Maayo man sa gunang naatay kaabag sa tong kinabuhi, good. Day. Wen, wa pagi kay planong sugton ko. Ang tinuod, Robert, nakita na ko nga buotan ka og responsable. Maong, gisugot na ti ka. Tinuod ka, Win? Robert, kita na. Salamat, Win. Salamat ka, eh. Nak, mauni si Robert. Ay, Sheila. Sugod karon ako na imong bagong papa, ha? Ay, kabala ka. Panggaon ti ka nga, murag yun ang akong tinuod nga anak. O aron yun mo tuo ka, day. Nga, tarong akong tinguhan ninyo. Uy na. Pakaslan ti ka sa labing madali. Robert. Dali ara sa panahon, day, no? Naminyo gid mo, Robert. Og nanasan mo duha ka anak. Maulagi, day. Responsable masagod siya. Pinangga sa gud mi niya. Bisag construction worker lang siya, pero naningkamot gud siya nga matagan ni sa among panginahanglan. Nasortihan gid ka, day. Maulagi. Day, inig sunod semana ba? Isayan na ba ko dito sa Mindanao? Oo niya, dong. Matadtaoran day ka dito. Murag anak gyud ay kay dako-dako man sad ni nga proyekto among trabahoon. Kuyog lang muna ako ha sa mga bata day. Unsa dong? Dong, dili ka kas kay tagpliti ana. Day, way kas para nako basta ikaw ug ang mga bata nako ang akong gustuhan. Sige na. Pangandam mo kay kuyugon ta mo. Day, ano man? Gilaay na ka din sa Mindanao, sa? Lagi dong, uy. Laay man, uy. Maayo dito sa ato kay na ako'y mabuhat. Dinhiwa, gyud. Sige lang, good. Apit-apit ata mamauli. Salamat in town nga naa na kita dinhi sa ato. Boring kayo dito sa pila ka buwan nga standby lang, uy. Day, i-assign na ba sa sa sunod buwan sa laing lugar? Kuyog yapon mo na ako, ha? Dong, dili na lang siguro, uy.
magpabili na lang mis mga bata din Ay, kung supa ka, Ruina, ha? Ako'y magbuot ninyo. Tumani ko sa kung gusto. Ang ako lang ba? Paghilom, ha? Magpabilin ka din, aron magkita mo sa imong laki? Uy, Robert, unsa ko taon ka? Uy, taon ko'y laki, uy. Nga ko dito naabot ka man, ana? O kung di ka gusto nga magunahon akong dautan, kuyog mo na ako. Wanay dagang istorya? Robert! Aron di ka layon din, ba? Pamaligya na lang og sudan sa akong mga kauban. Tagaan ti kapunan. Tinuodong? Oh. Di 2,000, oh. Ikumpra na dito. Salamat, Dong. Yay, kani. Murag lami kining tan-aw ning mga sudan, kay gwapa man ang nagluto di. Oo, sa imo. Kuan lang ako miss ka ng sapsoy. O bula-bula do ha. Unya, pili lang sa kanon. Sige. Wala! Unsuan? Imo tong laki? Ha? Unsa? Pataka ka malagtabi, uy. Oo, nang adlaw pa ganin ako na baligya ako din. Unya ako di yung laki. Ikaw, ha? Ayaw pa yagi kong pinuangi, ha? Kaya wa pa ka makailan ako kung mag-aburido ning utok na ko. Ha? Robert! It's a panoy! Ayaw to kay si Mama! Maluoy ka! Ayaw to kay si Mama! Ayaw biya yung kugagita, ha? Luso naman ito, Hana. Grabe naman kasi Luso. Mao pa, day? Uy, kakuyaw ko di anak niya. Ambot, day, uy. Kung kanusa nga, dago-dago ng mong mga anak, diha pa ni gawas yung tinuod nga batasan. Maong nihunong na lagi ko pamaligyag sudaan kay tingalig mapatay na gininuon ko niya. Ako mga anak na lagi akong gihuna-huna, day. Anak gina, day. Basta inahan. Wen! Si Brian Robert, gidala mo sa ospital kay nasilinte. Oo, unsa? Onya, unsa may plano ni mo, day? Ngawa naman si Robert. Dating gawi, day. Mamaligya akong sudaan para mauy akong isuportan ako sa akong mga anak. Children are our future. Them well and let them lead the way. Nadisgrasya si Robert sa pag-construct nila sa building. Sa tinuod lang, wa ako makasabot sa kong gibati atong higayon nga kung mag-uol o malipay ba ko nga nakalingkawas ko niya. Sakit ko na naon para sa akong mga anak nga namatay ilang amahan. Pero mura og niluag-luag pod akong gibati kay nahibaw kong wa na unay mo dagman nako. Nibalik ko pamaligya og sudan atong higayon aron isuporta sa akong mga anak. Kaluoy sa Ginoo, nakatukot yung kong akong kaugalingong karinderya o napag-graduate na gid nako akong duha ka mga anak. O ang isa, graduating na po sa kursong engineer. Karon, nalipay ko kay buutan din ang Ginoo nako. O gitabangan ko niya nga masuportahan ako akong mga anak bisag ako rang usa. Dinhinan ang boto, daghang salamat, RNN. Mao ka mga hikalang kaagi ni Rowena nga nagtago sa address sa Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakalaan, The Greatest Love of All. Because the
Ang mga kaagi, ibada na doon sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamuusap mga higalaw, mga sukin na Panginoon, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalaylaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O magkakaipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Let them lead the way. Show them all.